Ma'am, reaction lang po dun sa sinabi nga ni Attorney Levy Baligod kahapon, and then yung mga accusations ng 18 ex-Marines na si President Marcos daw po ang mastermind sa pagdadala ng mali-maletang pera sa bahay ni President Marcos and din ni Representative Saldico. Paulit-ulit na kasinungalingan laban sa Pangulo. Lousy script. Hindi pang award-winning. Hindi malinis. Alam mo na may kasinungalingan. So, sino ba ang nasa likod nito? Siguro dapat malaman nyo. Kung sino ba yung may-ari ng sasakyan na siyang sumundo sa kanila matapos ang press briefing or press con nila. So, paulit-ulit na kasinungalingan. Sino po kaya? Sino sa tingin niyo? Dapat nyo siguro malaman kung sino talaga. Alamin nyo muna. At baka kayo, I believe, hindi kayo magugulat. Same people. Sampan Plus Gold. Kabalo mo kasi ng same people? Alam sa yan eh. Kabalo natakin sa mga igala. Kanang inyong giuna-huna kagipasangin lang ni Claire, mausad lang nasa kung una-huna may igala. Be, di ta mag-istorya be. Kinsay naas niyong una-huna. Ang nasa una-huna, mausi. Mausa nang nasa kang Claire. Big accusation ko no mga higala, hindi pang award-winning. I mean, big accusation. Lousy script. And hindi pang award-winning mga igsoon. Ay na nila nagpansin na si kanang isa ka nag-comment diabe kanang ingon siya makaayo daw sa kinabuhi ang droga pasag di na siya. Kung gusto na siya magdroga dito, papadayunan na siya sa kinabuhi. Oh. Kaya mag nag-comment diri baga drug drug mamali atong grammar ani ha. Wrong grammar ka ba di? Wala ni nag kuan ni imuhang kuan ining subject and verb agreement. Wrong grammar ba di? Wrong grammar. Ingon pa niya drug saves lives. Wrong grammar. Dapat na ay subject and verb agreement ba di? Ayun siya nga makasave ko rin kinabuhi ang droga hala. Kung ang droga, pasabot niya may gala, drugs, magyapon ng mga tambal. Drugs ba na, no? Mabito ang drugstore ang tawagan ng pharmacy. Drug man na, pero dili, illegal. Pero kung pasabot niya siya bo, niya makaayo daw, hala, suyo pa. Suluha! Ayaw pandamay na mo. Bullseye! Alright, balikan na to ni mga higala ni si kining attack dog sa Palacios, Malacanang. Nga si Auntie Claire mga higala nga muraog hupya. Napipi mga higala ang iyahang abaga. Makalag mutanaw kang Auntie Claire mga higala ba? Mura di pa lang siya mutingog mga igsoon. Makaingon na kagkalamig, yun kumuton mga higalas ba? Kailangan sagdi na ninyo si kuan kanang Papa Mosquiano kay nangita daw siya og kadamay. Damay daw ninyo nabi. Pasensya ka na ba diha? Hindi muna ako ba di magpansin dyan sa mga mensahe mo? Malangan ako dyan eh. Donex Relampagos, mayong buntag. Sige, ingon si Auntie Claire mga higala, lousy, walang katotohanan kuno mga higala, no, katong pasangil, sa mga former soldiers kuno, and alam mong may kasinungalingan. Okay, sige, let us put it that way, na ako no yung mga bakak ato nga punto. Pero, pag moingon ka mga higalag may bakak, siguro may tama sa to. No? Mga katropa, okay, pagpalagay natin sa Tagalog pa mga higalag, okay, let us, dawato na to, may son. Nga, dili tanan atong igisulti nila tinuod. No, dili tanan atong giingon nila kay nag-iyahay ba may galag pamalibad ron. Iyahay ba igala oy si Franz Castro, kato mga higalang kidnapper og mga bata diri sa Talaingod. Ayaw gyud Franz Castro kasukog moingon may child abuser ka. Yan naman, kaya ang korte na gyud niingon ana. Og si Raul Manuel ng NPA. Ay natayots.
Ha? Og si Jerby Luistro, gato sila, kisa pa to, Brusas? Sus, ginoo ko. Yan ang mga piliduha, mga igala. O pamatawin yung mga anak, inpiin na sila. Oh, gabi nila karon mga igalang pangulipas nga. Wala din na tinuod. Kinabi sila mga igala dito sa apidabit aning 18 ka mga kanhing sundalo ko no. Nga nakadawat mga igala na dilibiran. Nadilibiran ko ng mga igala apil atong mali-malita. Rabi nilang pamalibad ron. Si Ortega. Unsa ingon ni Ortega? It's a dilulu. Kaya ba mag-usa ng dilulu mga igala? No? Una ginagamit ng mga Gin A Alpha karon. Language man na, no? I mean English man na. Pero ang pasabot gina na ridiculous. Binuang ko na, binuang. Binuang ko na. Ingon po si Alonto Adjong. They don't even deserve a response from me. Hoy, kinsa magkakadyunga ka? Kung maka-istorya na si Adjong, may gala, murag kinsa. People deserve explanation. Adjong. Nga ni mo, eh. People deserves explanation. Yan naman. We have the right to know. Doon namin katungod. Masayod. Luya po sa imong distrito di Aslana, oy. Ganun gipadaog man po ninyo na iligan. Mo ba na iyaha diha? O ba na iyaha diha? O lanaw. Ganun gipadaog man ninyo na, oy. Mga aki. Di na ka mo magbuto ka nga diyong. Kabala naman kamay gala. Yung siya nga. They don't even deserve a response kuno may galagi kang adjong. Mga igsoon, ingana ba dapat ang tubag? Ingana ba dapat ang tubag mga igala? Kana nga tubag ipaisog-isog eh. Natay issues corruption na appeal mo diha. And then ang tubag nimo, wala man mo ikuan, dili mo angay tubagon. Dili oy. People deserve to know. Dili katong 18 kung dili ka ato di kami. O ang imo man lang constituent nga imong giilad. Ang imo man lang constituent nga imong palaom nga na mga kaayuhan nga maabot sa ila pero ikaw nahimo kang itoy dia sa administrasyon. Bullseye! Bullseye! No, nag-iyahay ba sila pangulipas karon mga higala? Rabi, si Abante gigamit na po niyang Ginoo, gabaan yung kamadugay ng Ginoo Abante. Lagi no? Di mo mahadlok anak sa inyong kaugalingon? Di mo mahadlok anak? Abante, sir? Mr. Abante, di man ka congressman kayo magkakadaog. Di mo mahadlok anak sa inyong ginahimo? Nga in public hayagan mga igala, no, aktualan gamiton pa ninyong pangalan sa Ginoo nga. Mooy nasayod kunos na nasayod gyud ang Ginoo gyud. Pwede pa lang ba? Muhangyo sa Ginoo nga Lord. Pwede tagaimig kuan diabig no say nakita nimo kanang unsa gigibuhat ni Lord tagaimig print copy be. Tagay ko na mig solid copy Lord kay mo ipakita na mo. The message mga higala is simple. There is corruption. No? Clear ayaw ilimod clear. Anti-clear. Ang imong posisyon clear, ang nakatabangan sa imong posisyon, ang imo ra yung amo si BBM. Pero nun ka ang mga tao. Nga naman, gusto mi karon matinawan, no? Kung doon na bagyo'y labot ng imong presidente sa korupsyon. No? Karon na ay mga mensahero and they're trying to kill the messenger. No? Usay pasabot na ko niya, literal. Kailain ra na sila makadungo og kill, kay patay na yun. Pati mo yung kill the time para sa ila, oy, ano yung kriminal yan? Pinapatay mo ang oras, kriminal ka. Buisit ka. Sampound Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.